Kapoy naman ko eh. Taon na naman eh. Ah? Ayok na. Kapoy ka sa... Ano man? Saan kapoy? Ikapoy na ko. Ikapoy sa? Kapoy na ko wala. Wala sa unsa? Sa iyo. Kapoy og laom day no? Dili ba deserve man nato ang maayong nga leader? Deserve na deserve, day. Kuni TV. Maong sa maabot ka eleksyon, deserve yun nato makasinati og good governance. Pilion nato ang mga kandidato nga andam gyud mo alagad ug pilion nato ang kandidato nga andam mo serbisyo alang sa kahapsayan sa nasod Pilipinas. Good governance. Atong susunod pag-ayo ang mga kandidato. Kinahanglan nga nasayod gyud kita sa ilang mga plataporma ug kung unsa pa ang kaya nilang buhaton para sa atoan. Kaya, deserve!